Hingpit nang napalagpot isip miyembro sa House of Representatives si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga. Inisubay sa rekomendasyon sa House Committee on Ethics and Privileges diin 265 ka mga kongresista ang mingboto nga pabor sa pagpatanggal kang Barzaga, samtang 14 ang mikontra ug 8 ang nag-abstain. Samtang dawat na usab ni Congressman Kiko ang nahimong desisyon og nanamilit pa kini sa iyahang katapusang adlaw kagahapong adlaw sa iyang pagawas sa iyahang ginakonsidera nga crocodile farm. Sa gipagulang pamahayag ni Barzaga, pipila ka isyu ang iyang gituki usa na niini ang isyu sa flood control projects. Diin iyang ibarugan nga mga daggong mga opisyal sa gobyerno ang nalambigit niini. Ani ang tipik sa pamahayag ni Congressman Kiko Barzaga. Flood control corruption issue. While I have stated that former House Speaker Martin Romualdez is involved in the anomalies within the 2025 budget, I can confidently say that he is not the mastermind. Just like former Congressman Zaldico, he was instructed to pass the 2025 budget by Malacanang, the same budget which has led to the deaths of thousands of Filipino citizens. Kahinumduman nga nasuspend si Barzaga sulod sa 60 ka adlaw tungod sa gipakita matod pa niini nga dili maayong kinaiya nga nakadaot sa imahe sa Kongreso.